Kumusta maing buntag, maing orto, maing hapon, maing gabi sa tumaka ka break time sa tibuok kalibutan. Break time na, mga higala. Kumusta sa tumaka ka break time sa ilalang bahin sa kalibutan, ilabi na sa tumaka ikso ng mga OFW. Ako na nagsulis itong panag-uban, mga ka break time. Kumusta mo dihoy? Nining adlaw nga Sabado, buntag sa iyo sa Pilipinas, mga higala. Pizza 23 na sa buwan sa Oktubre, tuig 2021. Paspasking panahon, mga ka-break time. Paspasking mga panahon. Kumusta mo diha? Kumusta? Ang pingtining panahon, ha? Ilabi na itong mga OFW sa ilang bahin sa kalibutan. Kumusta mo diha sa Middle East? Kumusta mo diha ang atong mga tigpaminausab sa nagadagbahin sa Estados Unidos, sa Canada, sa Australia. Good morning. Kumusta? Nautang ang Pilipinas ka regyo na nindot ang sitwasyon o niya doon ay bagong katikaran karon sa pamulitika, mga igala. Doon ay mga daghang mga nanggawas ng mga unhuna sa nagadang itong mga observers sa politika. Shout out. Good morning kay Rinner Pajardo sa Kandihay, Bohol. Singilad Suarez. Silana, good morning. Ka-break time. Rosie. Good evening, Rosie. I hope you're doing well, Rosie. Rosie, yes. Good morning sa Kandihay, Bohol, mga ka-break time. Ilabi na din sa kuha, no? Sa Batuan, ang ato mga tipaminaw diha sa barangay, kining Behind the Clouds. Ito na isugutan kagabi, uban ni Nisto Kanda o ni partner Attorney Dudu Humawid, mga ka-break time. Kumusta? Good morning diha ka-break time. Mato pa ni Ma'am Lisa Sarmiento. Rosie, good morning. Ang ato mga kuanay, no? Doon ay mga nanggawas ng mga report kaganina nga katong nagkita baka sila si Mayor Sara Duterte o si Bongbong Marcos dito sa Sugbo, mga higala. Muna itong gipabot tugon sa mga katikaran. Labot na sa maong sitwasyon dito, mga ka-break time. Doon ay mga kasagaran itong mga OFW ang naghangyo sa mga upgrade sa mga panghitabo dito sa probinsya sa Bohol. Ano yan itong mga balita? Karong higayon na.
Matupas mga balita mga ka-break time, lalawigan sa Bol gipaabol sa alert level 2 system sa COVID-19 sugod niya itong October 20 hangtod sa October 31, 2021. Bago na lang sistema karon mga ka-break time, no? Ang National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases kung ang nipaabos sa Bohol uban sa laing 13 ka probinsya o 5 ka syudad sa Alert Level 2 system. Gianunsyo kini ni Presidential Spokesperson Harry Roque din ang Alert Level System. Gamito na lang sa nagkaubos nga kaso sa COVID-19 matag adlaw. O gan nagkataas nga vaccination rates. Gipaubos sa Alert Level 2 ang Batangas, Quezon Province, Lucena City, Bohol, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City, Cebu Province, Davao de Oro, Davao del Sur, Davao Oriental. Ubo sa Alert Level 2, mas daghan ang patagayon ang gitugutan nga magabukas na. Kinigi sagop sa Provincial Government sa Bohol, pinagi sa Executive Order No. 51, ang ipagawas ni Governor Artiap niya itong Miyerkules. Matod sa guidelines nga gi-issue sa Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Diseases, ang Alert Level 2 ang mga restricted business establishment ang gitugutang magka-operate sa 50% mga ka-break time, ha? Ang indoor capacity basta nga sila mo cater lang sa mga vaccinated individuals o ang ilang mga empleyado hingpit na usab nga mga nabakunahan o ingon man sa 70% kung 70% sa outdoor capacity basta nga ang ilang mga trabahante hingpit nga nabakunahan na sad. Muna'y latest karon mga ka-break time. Pero ato mga OFW, daghang kayo po ng utana o sa bagyod, makuli, bagitag buhol nga way kuhan, way daghangong gikinhang dokumento. Pero gikinhala mag upo na mga ka-break time kay ang safety sad sa itong mga malas kinabuyo dito. Gitanaw sa na sa itong mga tugyanan sa kagamhanan mga ka-break time. Muna nga, unsi gipatuman, protocols nga gipatumas gobyerno, angay sang sundon mga ka-break time. Ha? Angay sundon. Lain pang mga palita mga ka-break time, si Governor Arthur Yap mipasaka og kasong inciting to sedition batok sa totoo ka mga tao ngayong dayag nga may atake og misaway sa iyang administrasyon. Ang gobernador mikumpirma nini ala atol sa interview sa DYTI na ito milabangan lang ato sang nasundan mga ka-break time. Kining maong balita, si Yap mipasaka og kaso batok nila ni kanhi Taglaran City Mayor Dan Nirilim, Peter Darisco sa DYRD og Bohol Chronicle og sa numero unong kritiko sa gobernador nga si Willie Ramasula nga nakapasi sa kauluhan. Ang kaso gipasaka dito sa Makati Prosecutor's Office sa milabayng buwan matod pa sa gobernador. Ang gobernador miakusar sa totoo ka mga respondent sa giligar nga matod pa paglusad sa maniton og sistematikong pag-atake sa mga respondent aron pagpukan sa iyang administrasyon. Matod sa gobernador nga ang walay hunong og halos kadaadlaw nga pagpagawas og fake news og disinformation batok sa iyang administrasyon sa mga respondent ang nakadaghan nakaaghat kaniya sa pagfile sa kasong inciting to sedition. Bida no. Manan lang nagkaroon panahon sa eleksyon, daghang manggawas ang kaso mga higala mga big time. Pero kung opisyal mo kasi gobyerno naman gud, dapat kuan ka no, dawat imo tanan. Ready ka nga sawayon, ready ka nga daigon. Hindi, tanda pita mga ka-break time. Pero tanan, doon na may katungod doon sa ilasang hukom o langunahuna sa mga ka-break time. Dugang sa gobernador nga kung siya pabiling magpakahilom o gulay himoon, taliwa sa mga pangatake. Hayan makapikto kini sa unahuna sa mga tao nga magresulta sa dili na pagsalig sa iyong administrasyon. Kinoon siya na, no? Si Yap mingon nga iyang gi-file ang kaso sa Makati aron malikayan nga siya maakusahan sa posibilidad nga paggamit sa iyang impluensya aron makakuha og favorable nga resulta kung ang kaso ipasaka dinhi sa lalawigan sa Bohol.
Matod pa ni Atty. Julius Delgado sa probinsya legal office nga ang minitong pag-atake makonsidera nga inciting to sedition. Yang gitumbok ang kaso nga People versus Espuelas nga nitabo sa sab sa Bohol nga mahimo makapalikon sa kaso ni Yap batok sa totoo ka mga respondents. Dagkadi ang reaksyon ang gipadayag sa mga bulanon sa gihimo ni Governor Art Yap nga pagpasaka og kaso batok sa pipila ka mga miatake og misaway sa administrasyon. Dunay mga mipabor og dunay wala makauyon sa gihimo sa gobernador. Lakip niini nga usa sa retiradong huwes nga si RTC Executive Judge Susimo Akamo kinsa mihulagway nga ill-advised o wa maayo pagkatambag si Governor Art Yap siyang pagpasaka og kasong exciting to sedition batok nila ni kanhi Taglaran City Mayor Danny Relim, Petit de Arisco sa DYRD o Buhol Chronicle o ang sa nag-unang kritiko sa gobernador nga si Willie Ramasula. Matod ni Charles Akamo nga tungod kay usa ka public official si Yap, anda munta siyang mudawat sa mga pagsaway gawas kon ang iya ng personal nga pagkatao mao'y gihilabtan sa iyang mga kritiko. Sa midugang kon usa ka public official, angayan di lang tagdon ang mga pagsaway o tubagon ang isyo at dayon ang mga tao nga ang muhukom. Matod pa nga ang gihimo sa mga respondents, mao ang pag-exercise sa freedom of expression. Sayang bahin usab si Lila Mio Arturo G. Pulio Disikan nga usab kabugado, miulagway usab nga ill-advise ang maong lakang subordador. Si Atty. Tomas Abapo ang din sa Holine University College of Law mingon nga ang respondent media wala naggamagama kay pulos man isyo sa kahiwian sa gobyerno ang gipadayag ngadto sa katawhan. Mato ni Abapo nga na sa Constitution sa Pilipinas nga nakalatid ang katungod sa kada tao alang sa freedom of expression batok sa mga namumuno o namunuan sa gobyerno. Alas 11:33 na sa tungkol gabi itong himutangan mga ka-break time. Yeah, buntag sa Bohol karong iyo na. Bato pa sa Pikas Bahin, giparayag sa kampo ni Governor Art Yap nga sayop man o dili ang sumbong nga iyang gipasaka. Katungod sa ni bisang kinsang gisigihan og bukbuk nga mangitag hustisya. Kinisamtang dunay mga miparayag nga wa katambagig sakto ang gobernador kay midangop sa hukmanan. Bida. Malagi na, basta opisyal lang yung tata, andam itang muhat mo, mo dawat sa unsamang pagsaway o pag daig o natas posisyon mga ka-break time ba? Matod pa sa pamahayag ikan sa kapitulyo nga ang uban nga mingon nga wa matambagi o insakto ang gobernador ikan sa kampo sa ilang kaatbang nga matod pa wala makakita sa maayong binuhatan sa administrasyon ni Governor Yap o ni Vice Governor Rene Relampagos. Dugang pa nila nga kini sila mga tao o grupo nga naglakip sa media nga maayong laki lang sa propaganda nga gustong pasagdan sa sige o pangabuli nga kung mo himog aksyon ang ilang gi tamak-tamakan balihon dayog pasangil o saway nga barumbado kay napugos sa pagsukol. Sila matupas sila usab mingon nga wa sa panahon nga ang liderato sa Laluigan nagpakahilom og mitun lang sa tanang pagdaot atake intriga tuis nga istorya og lubag nga balita. Bida no. Daghang manggawas kuno basta election kuno na kinang manggawas mga ka-break time. Yeah. Daghang sa manggawas nga kaso mangina tanan no na katungod nga mosangat mahigala tanan no sa katungod nga mureklamo og sobra ra sad. Mayroon po minaw ni sab ni La Vilma Basileres diya sa California. Love, kumusta diya? Si Bibi Langga. Good morning, ka-break time. Kumusta si Inday Cristalan? Mayong buntag, Sir Manny. God bless. Kumusta diya, Ma'am Inday? Good PM. May hapon din ron sa kuhan, sa so, oras mo diha lang, diha sa California.
Si Lisa Sarmiento, ka-break time, kumusta diha? Alas 3, alas 3, imidya sa hapon dito sa California, naimutangan ni La Vilma Basilires. Kumusta mo diha? Amping mo na ng COVID-19, kumusta ang inyong monitoring sa COVID karon diha sa inyong lugar, lab? Si La Vilma Basilires, good afternoon dihang sa imong lugar. Karong higayuna. Lumuparay na pagka-Pilipinas. Amping-tamping din ng COVID-19. Dugang balita mga ka-break time. Liban ka. Gipahimakak ni Taglaran City Mayor Baba Yap ang mga nanggawas nga hungihong nga siya mudagan pagka-kongresista sa una desito sa Bohol. Dugay raman ng isyu ha? Dugay raman ng isyu ha? Padod pa ni Yap sa paghinabi sa media nga iyang baruganan ang naunan niyang pamahayag nga mupahuway una siya sa politika uman matapos ang iyang termino pagka-mayor sa Sudan sa Tagbilaran. Gipahayag sa mayor nga iyang suportahan ang kandidatura sa iyang asawa nga si Jane kinsa maoy mupulik kaniya nga kandidato pagka-mayor sa Team Asenso Pamor. Si Mayor Yap unang gituhuan nga mudagan pagka-kongresista at bang ni First Vice Congressman Igor Chato, apan ang mayor wala muduso sa iyang certificate of candidacy atol sa filing period niadtong October 1 ngadto na sa October 8. Uman sa filing period ang mayor gitabi-tabi usab nga mo substitute ni Fabio Ontong Jr. kinsa may file sa iyang COC isip kandidato pagka kongresista sa First District sa Bohol. Si Mayor Yap ug Chato pulos nagpasilong sa Padayong Bulanon Coalition apan ang mga isproklasyon nga ang mayor mudagan at bang ni kongresista Chato nasugnuran gumikan sa pagdagan ni Vice Mayor Toto Biloso kinsa bayaw ni Chato sa pagkamayor sa Dakbayan. Ang maong isproklasyon pag atbang ni Yap kang Chato nahunong dihang ang Padayon Bulanon opisyal nga miitsa sa ilang suporta sa kandidatura ni Jane Cahis Yap atol sa launching sa Asenso Pamor Tagbilaran din sa Tagbilaran imbes kang Biloso. Matod ni Mayor Yap nga iyang suportahan ang Padayon Bulanon slate nga naglakip nila ni Governor Art Yap, Vice Governor Renira Lampagos o Kongresista Edgar Chato. Doon ang utana magod mga OFW. Unsa na may sitwasyon dahil sa national man, unsa na may dagan dito. Doon natin ako ang update nini. Nakuas tong news director mga higala nga si Wing Valiser. Malaumon gihapon si presidential spokesperson Harry Roque nga mahimong magpato ang una-una o mudagan pagka-presidente si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa sunod tuig. Kini ang tubag ni Roque sa virtual press conference kagahapon. Dinigi pangutana siya kung magpapili ba siya alang sa Senado sa piniliay sa Mayo 2022. Unang gipayag ni Roque nga mudagan siya pagka-senador kung mudagan pagka-presidente si Mayor Sara Duterte. Dugang ni Roque nga daghan pa usab ang naglaom nga mudagan si Mayor Sara mientras wala pa mahuman ang substitution period. Sa laing bahin, gi-makmak ni Manila Mayor Isko Marino si Vice President Lenny Robredo tungod sa rason ini sa pagdagan pagka-presidente sa 2022 election. Unang gibulgar ni Robredo nga siya nidagan aron kontrahon si Bongbong Marcos o aron dili makabalik ang mga Marcos sa Malacanang. Apan maton ni Moreno nga ang rason sa Vice Presidente mabaw lamang og dili siya gusto o dili niya gusto nga ang publiko daigon sa away nila sa politika. Gipabos kadaghanan nga mudagan gyud si Sara Duterte mahiglas pagka presidente. Nabuhiag dugo ang mga DDS kaganina kay dito man sa Cebu si Bongbong Marcos o niya dito sad si Davao City Mayor Sara Duterte maka break time sa Cebu pero wa pa na sere o nang tagbo bagayang duruha mga igala may ngutana nga unsa baka gyud do na bagoy BBM Duterte o do na bagoy Sara BBM sa 2022 election mga ka-break time ha? Kay naputol magutong syagit sa kadaghanang DDS kanto mga diehard supporters sa mga Duterte mga ka-break time
nga mudagag pagkapresidente si Sara, katong wa katupang pagsugod sa filing mga higala. Pero nahuman na lang filing, wa gyud miabot nga Sara dito sa Kumilek. Moto nga nahilom. Pero nabuyag dugo nabuhian lagi og dugo ang mga supporters mga higala gumikan natong Sara all sa 2022 mga ka-break time nga gisulob sad ni Mayor Sara Duterte. Nitong pag-adto niya sa Sugbo mga igsuon. Muna nga hantod karon ang mga supporters mga higala sa administrasyon naglaom nga mudagan gyud si Davao City Mayor Sara Duterte sa pagka-presidente. Unya ang uban sad mingon nga posible nga mudagan si pagka vice presidente mga higala ilaom sa group ilaom sad sa grupo ni Bongbong Marcos. Pero doon ang gupo yung mga unuhuna sa itong naisgutan na mo mga higala naisgutan na mo itong ni Attorney Dudu Humawid ang kinabutan ng mayor sa Lungsod Zabatuan nga posible sad nga matinood nga si Sara Duterte at ang si Davao di sa mudagan o presidente mga ka-break time iya kung humanon ang last term niya sa pagka-mayor sa Davao mga igsuon monay nang gawas mga nga balita mga higala pero unsa man ang kuan unsa man ang nabutang nga Sara all sa 2022 pero nagmalaomon layo gihapon ang mga DDS nga mo padayon o padayon og lansad mga higala pinagi sa bagang syagit sa mga supporters sa administrasyon nga si Sara Duterte padaganon og presidente sa 2022 election mga dugay matog sa iyong mata ha salasize man salasize pa dito sa ato mga ka-break time una nga Sabado man pawai sa lang Bukod din naglangkob isto nga balita karong higiuna mga ka-break time sa ngalan sa atong news director news writer nga si Wing Valliser sa atong technical sa technical department sa atong editing side si Diane Itchaves. Daga salamat yung pagpaminaw sa atong mga balita kag iyo na. Labi na sa itong mga OFW nga nag-request bahay din eh. Kumusta mo diha amping taning tanan mga higala labi na sa padayon gihapon nga pag asdang nas COVID ba. Gini sa mga lugar gani mitaas gyud kaso liman ka. Dunay bag-ong natalang patay mahigala nga makakurat kundi nagsaka magud po na mo dire pero normal maghapon dagas tuwang katawhan nagadagan murag duna pay higpitan ang mga guidelines aron gyud malayo ta nining maong COVID mga higala sa Pilipinas mga igsuon pagkaron nagkaus-us man sab sa ang kaso dito kay padayon mang rule out sa kining sa vaccine no dito sa Bohol mga igsuon. Kumusta di sa mga tigpaminaw diha sa Lungsod Balilihan atong unahon gyud nag atong unahon gyud nato nagtimbaya mga igala ang atong partner sa mayong adlaw attorney si Attorney Tricia Veloso Chato sa Lungsod sa Balilihan mo ni ang kandidato sa pagka vice mayor sa Lungsod sa Balilihan mga igala kumusta diha Attorney Tricia Chato sa mga itong kita na itong mga higala nga dakong garbos taga Balilihan nga ang ilang mahimong vice mayor diha o sa kaabogado gawas kabatanon o ni kung yun no kanabang labing buutan ato pa maning isgutan mahigalag unsa gyud ang mga kalambuan sa Balilihan paspas kayo kining pagdumasan ni Mayor Purisa Chato diha sa Lungsod Balilihan mga higala mayngon nimo ba nga kugi kayo bisan kukunog bisan godugan bisan kog atrasaw sa oras nagihapon sa opisina si Mayor Purisa kumusta mo diha no kumusta sa Balilihan si Dudong Libatuna magpapabilig-balig sad og pagkonsyal sa Lungsod Balilihan si paring Bernie Lansang maasad no magpapili sag balik sa pagkonsyal sa Lungsod Balilihan mga higala ubos sa pundok ni Mayor Purisa Chato maigsoon nga magpapilig balik pagka-mayor diya sa lungsod sa Balilihan. Muna atong gihimong model nga lungsod mga higala mga opisyal sa First District mga igsoon. Kaya makita nakita na to ang paningkamot ni Mayor Purisa.
Ya tudunay nga si serbisyo mahigala ato nakita sa kadago ang mga kadaguan da sulungsod sa balilihan mahigala mo na nga usa sa atong gikuan lagi usa sa atong giindursar mahigala usa sa atong gihangyo nya tuwa pa na makadesider si ato rin sa chatong nga dagan gyud attorney kay kita di ta ingon nga dugong balilihan noon pero murag na nahog ng tagabilihan kay updated mo tas makalihukas balilihan unya nasundan ginato unsaon pa unsa paglambo unsa pag unsa ang mga kalabuan sa balilihan ini pagduma sa Dimio Puri sa Chato di sa lungsod mga higala. Gawas nga yang bana congressman ha gawas nga yang bana congressman mga ka break time ha kuan gyud no kana bang kugi gyud kugi kay ni si Mampurisa onya madugangan pa ni sa vice mayor diha nga nagpapili nga si Attorney Trisha Chato mga ka break time ha garbo kayo na sa balilihan wala garbos balilihan mga ka-break time. Good evening Amanda Marquez Berite. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Hi 144135. Ha? 135. Ha? Amanda. Ha? 135, 135. No, I think 135. Amanda's number 135. Good morning dia sa Montalban Rizal nila ni Dinig Chavez nga nagsunod dia sa San Isidro District Tagbilaran City. Yes, 135. 135 Amanda. Good evening. Montalban Rizal nila ni Juan ni Nanay Bering Chavez Nanay Bering Chalice diha kumusta amping mo ining panahon sa COVID kumusta diha sa Batuan ha kumusta ang Batuan kumusta ang tersero distrito sa Bohol si Kongresuman Alexis Tutor diha kanunay nga nagsunod sa panag-uban mga ka-break time kumbati lang kanunay ato milabay ng adlaw doon na si gitan over nga covered court dito sa iyang distrito mga igala ha nagkamayo magod ni sa 3rd district kini sa congressman tutor mga ka break time silag turnover mga project silag tumo turnover mga project mga higala diha sa 3rd district sa Bohol unya usas mga naka padayag ka og kanabang suporta sa mga OFW kay nakita nila ang tinud-anay nga gugma siya mga constituente diha sa tersero distrito niyang gihatang libreng service armong serbisyo sabsakuan sa mga sakyanan ha ilabi na ngadto sa mga biyahe ngadto sa ilang mga appointment sa ospital ha mo nay gipatuman karon diha sa tersero distrito bo sa sa programa ni tutor mga ka break time apil na sad kining kuan dai kining libreng pabahay diha sa tersero distrito dulanas kini sukakatos ka mga libreng bahay nga gihatag itutor ngadto siya mga constituente sa 3rd district ha tagba tagaan ta nagpayag-payag lang ha payag-payag lang may pagpaminaw diha sab sa Inabanga Bohol ha kumusta mo diha ha kumusta diha sa San Isidro district kumusta si Kapitan Bibot Budlong mudagan ni Guan mudagat ni Konsel sa Sudas Tagbilaran. Ang atong amigo nga si Atoy Turalba, anak ni kanhi Mayor Ju Turalba, nga mudagan sad og konsehal sa Sudan sa Tagbilaran mga ka-break time. Atong nadungas balita kaganina di ay si former Mayor Dan Nirilim, dunay may dagawas ka balita nga mudagan ni og mayor sa Sudan sa Tagbilaran. Mudagag mayor sa Sudan sa Tagbilaran. Iyang file magod ang iyang anak. Mga ka-break time niya ning say mo substitute din eh. Matudpas ang may gawas ka balita mga higala pero magawas mo ganang tana before November 15 diya man kutob ang pili ang substitution mga higala sa mga kandidato usa sa nas paabot karon kay ang national maumansad no maumansad mga higala gipaabot ang tanan og sa final nga listing na gawin sa mga kandidato after na gyud sa November 15 ha may baod kinsa gyud mga official na kandidato mahigala gani kung imong tanawon diha sa Guam diha sa Pilipinas
lahi sa nangaging mga eleksyon. Kay daan na silang bideklar kay sila mga kandidato sa pagka-presidente. Gumikan kay si Sara Duterte, wa mo file mga higala, wa po sila mo deklara kay silang suportahan. Ilang ipabot ang November 15. Ana may bawon, no, kay silang suportahan, lagbudagan bago si Sara, ha? Magukod din silang tanan. Ang akong partner nga si Attorney Dudu Humawid, ha, mo na magpapilig balik dia sa lungsod sa Batuan. Katong ang mga programa nga gisgutan kagabi bahin na sa kuan, kalambuan na sa mga katong protected area diha sa kuan sa lungsod sa Batuan. Nindot ka ito nga mga programa mga higala kay gawas nga mapritahan ang kalikupan, makabenepisyo sa tumakatawhan diha, mga nga suportahan ng pundok ni Mayor Dudu Humawid sa Batuan kay Urbida. Nindot kay mga programa mga higala. Maayo kaayo ang mga programa para sa lungsod. Atong suportahan na mga ka-break time, nalipay ang mga OFW bahin ng mga programa karon ubos sa administrasyon ni Attorney Dudu Humawid sa lungsod sa Batuan. Natagong panahon sa pagpadayon sa panag-uban karong higiuna. Sa gihapon ang break time nagpahinundo sa itong mga katawahan. Ilabi na sa itong mga OFW nga nining panahon sa nagkiat pa ang COVID mga higala. Dita magkumpiyansa. Paday na nga itong pagbantay. Parentang magsunod sa mga protocols ipatuman sa gobyerno. Kining paggamit ng face mask, saging kita magawas tagtag-tag sa mga pinianan. Kining social distancing atong sundon mga higala. O kining pagpanghunos na higayon. Ato ning sundon kining tanan para na po na sa itong kaayuhan o dita mo sayo ka-expire lagi mga higala. Dita sayo ma balhin ang atong birthday ba? Bida mga egsoon. Sa ngalan sa kong partner nga wala to nakauban si Attorney Dudu Humawid, kini si Manny Sales, magingon kayo may buntag, may ngordo, may hapon, may gabi sa itong mga ka-break time sa tibuok kalibutan. Sariwang isyo di mahuli. Break time with Mare. Balik ay press ko every day. Break time with Mare. So why you check madadali? Break time with Mare. Hoy! Break time na ni Kuya Manny Salis. Maminaw na ta. Ayaw na mo pabadlong ha?